Laing cellphone brand na usab ang nigawas dinhi sa tuang nasod. Ug tingali nakabantay na jud mo ani karon sa mga gadget store ug mga online shop. Siguro pod ang uban sa inyo gimahalan pa sa presyo niini. Ug ang uban pod nga naay kaya tingali mao na pod ni ilang gipanggamit karon. Kumusta mga kabisdak? Bag-ong video na usab nga tuang pagkalantawon karon. At tuang pagatukion ang istorya sa Honor mobile phone. Ug diin kini nagagikan ang maong brand. Pero bago una ta magsugod, palihog ko sa pagpindot sa subscribe ug bell icon aron ma-notify ka kung naakoy mga bag-ong video nga i-upload. Ug palihog pod ko sa pag-like ug pag-share isip suporta ani atong video karon. O kaya pod kalimot sa pag-follow sa atuang TikTok channel ug Facebook page. Ang Honor Device Company Limited or Honor Mobile Phone usa ka Chinese consumer electronics company nga naggama og mga smartphone, tablet computers, wearable gadget ug mga mobile device software. Ang kumpanya nagsugod kaniadtong tuig 2013 sa Jinshin, China. Kani gipinag-iya karon sa Jinshin Sixin New Information Technology Company Limited. Ug kahibalo ba mo mga kabisdak nga ang Honor brand kanhi subsidiary company di ay sa sikat na kaayo nga mobile phone brand nga mao ang Huawei. Gipalit kini sa maong kumpanya gikan sa Huawei kaniadtong November 2020. Ato usang balikan nga diin ang Huawei company pa ang nanag-iya niini. Kahibalo ba mo mga kabisdak? Kaniadto di ay gibaligya lang ni ang Honor sa Huawei company sa mga pinili lamang nga mga nasod. Maunang siguro wala dayon ta nakaila aning Honor brand. Kay dugay nakasulod diri sa tuang nasod. Tingali pod under pa ni sa ilang trial and error nga pamaagi kaniadto sa Huawei company tungod sa kompetisyon. Comment down below na lang mga kabisdak. Mayo 15, tuig 2019, nagkaproblema ang Huawei company, apil na ang Honor brand sa gobyerno sa nasod sa Amerika nga maoy hinungdan sa pagban sa ilang kumpanya o maoy hinungdan nga dili na sila kaabil sa serbisyo sa Google. Lakip na ang mga apps niini sama sa Play Store, Google Maps ug Gmail. Sa maong hitabo sa Huawei company sa nasod sa Amerika, diri na naka-reside ang kumpanya nga ibaligya na lang nila ang Honor brand ug diri na gipalit sa usa ka Chinese company nga mao na ang Shenzhen Sixin New Information Technology Company Limited. Ug sila na ang tag-iya sa Honor brand gikan sa tuig 2020 hangtod karon. Maopod tingali no nga karon pa nakasulod sa tuang nasod ang kaning Honor brand. Kay lain naman di ay ang nanag-iya niini. Ug tingali pod naapod-apod na ni karon sa tibuok kalibutan. Dili pareha sa una sa Huawei pa nga pinili lang nga mga nasod ang ilang gibaligyaan. Kamo mga kabisdak nga nakagamit karon og mga Honor brand, palihog na lang ko sa pag-share sa atuang comment section ug unsa ang inyong mga experience sa maong brand ug unsa pod ang inyong reaction aning video nato karon. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras sa pagtan-aw ani atuang video karon.
Sa sunod na pod, lauman na pod nako ang inyong mga suporta para mas molambo pa ang atuang channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. God bless o kita kits.